Gala, kumusta? Nawa akong basahon. May buntag presala, Kuya Cars o kanino, Senator Manny. Tawagan na lang ko ninyo nga Jessa. Lumalupyo din sa Katalunan Pequeñas, sa siyudad sa Davao. O sa ninyo isay-say, akong problema. Nga akong pangayuan o pangunauna sa inyo ha. Mamalig-una ko sa Mamalig-una ko o tuguti ko sa pagtukar sa awit nga naguluhan. Habal-habal. Ay, nagpagkalito kay habal-habal. Ay! Habal! Sipag bagi ay... maganda pala yan. Habal-habal nga jutay, sibog-sibog o gamay, inday tuwad o gamay. Bilang kagawas, tuway-tuway. Largati press! Press sala. Tawagan na lang po ninyo akong bana sa alias nga Julius. Ay, si Boy Norna. Bernard ni. Kini mo akong bana press sala. Part-time ni siya nga habal-habal driver o full-time house husband. Ako man gud ang nagtrabaho isip sa katindera sa tindahang dako. Matinga ako ani akong bana kay naaman daw siya ay motor pool. Kada magsundo niya og hatod nga suki-suki daw unya mo sinima na siya og bayad. Ay. Ang problema Priscilla, usahay kadlawon magpasundo na siya og usahay gabi. Mao na nga magduda na gyud ko nining akong pana Priscilla pa. Ate Pres, unsa man gyud mailhan nga ang imong partner dunay gibiro ang laing babae. Ay, gikabuan ng laing babae. Ano na gikabuang ang laing babae pala to si Julius? Kaya pala dito, kaya pala pag mo duty katulog mo. Oh. Maday katugon si Julius Mugete. Untang ang Tiis, ah. bangko. Ay nga masakpan nga natulog na sa sopa. Oh. Ay nadigay kabuang ang laing babae. Sa man si Boy Bernab. Di na maoy. Ano ni ba oh? Sabi ko ni ba oh? Kasi si Julius na dito sa Admin. sa admin ginapawalihog nila ni Nila Juliet. Ma'am Sharon, mao nang luya kaayo kay magsigig. Makita nimo sa San Pedro magsigig baktas. Oh. Bakit si Julius din naniwang na ba siya ron? Ikaw ba ni Julius? Oh. Nagpasunta di kaghabal-habal? Di ba nagatindog naman ka dyan sa may Victoria? Ikaw nga Mr. Muscle. Mr. Marcel. Ano ang timailahan na may gikabuang ang babae ang lalaki at Pris? Kasi ikaw man ang makasulti kasi ikaw man ang mag-experience yan. Ikaw man ang babae dun sa Ikaw man ang babae, ikaw man ang nakamatikod nga usahay murag reaksyon kabalaka imong uyab. Ako sa senador. Kung ang babae kay may magbinuang, di ginato na mailahan mga lalaki. Hindi masasakpan Di na masakpan Hindi kay. kasi Lisod kayo sakpo ng babae kung magkanang gabinuang bawa kay may manag kanang kamutihan nga nay kinoy ko yan. Ganyan din na. Oh. kamuti. Ang Manag kanang gabi at Pres ka, makita nimo nga nay gilukat. pag ikon gini mong gabi, may mailan gini mo kay may kanang agis paglukat. Pero kung babae, Wala di masakpan. di gid masakpan. Oo. Okay, nalukat man daan. Pero sa lalaki at Pres, unsa ang pagkasakop nga nagbinuang ang lalaki kay na may good poy trabaho nga part-time habal-habal. Oo. Unya na mo yun. Siyempre, Diyos, maghatod og batang gabi, di ba? Sundo ako Jules B karon, sundoon po niya. Oo. Di ba?
On call pala yan siya? On call. On call, Motor- habal-habal. Motor pool man, motor pool. Bato gra magabian no kay on call di ay. Ang dimayahan ana kan imuhang kuan kanang lalaki magbinuan Oo. samaan ng Julius kay Oo. kanang habal-habal. Oo. Oh, main man nga dugay man nagika, hen man kagikan. Oo. Nga nagpabulkit man mi. Ah. Pero laing gibulkit. Nagpabulkit. Oo, nagpabulkit. Di ka na pwede ati press nga pareha na yung atong style diri sa mga driver nga Oo. ilista ang kilometrahe kung asa ni adto. Oh. Ay, Pwede no? Di sab pwede siguro. Mm. Kay pwede man malimbong gihapon ang kuan, ang paglista. Oo nga. Kung din ka Oh. mo Ang masajist ko na lang siguro, lagyan na lang ng GPS. Di Ah, gapon, pwede man gapon tikasan ang GPS. Amo. Amo, amo. Ang motor butang ang GPS. Oh, kay Oo. para kung dili na nimo ipahibalo kay para mababalaan mo kung asa nga lugar ni adto ang imuhang uyab na si bitaw, Julius. no. Bisag- Masasakpan mo yan. Check niyo Oo. mo. Tingala mo na nasa sa Tatwa David. O kung dili nasa Kabagyo. O di nasa likod sa UM. O di magkana diya sa playa. Oo, tingnan na. Pero pwede naman mo rason. Di ba? Taro ko diya skillet, beach naman ni beach shop skillet, di ako naghulat-hulat. Masasakpan mo yan, mababalaan mo. Di gapon Oo. di gapon di ma. Unsa man ang pagsakop ni G Sweetheart kung ang lalaki na kuno manglimbong na kuno glain. Mababalaan yan. Si DJ Sweetheart ang pangutanin natin dahil siya talaga ang naka-experience. Oo, eksperensyado man ni Pana Joe. I-explain daw sa kadaghanan. Ang kanilang lalaki. Yan, Maya. Oo. Ganun sa di ba pag nanglimbong? Lingon mo sa kag dunay baranggayan. Isa din ikaw ang siner. Dapat niya akong prestasyon. Ikaw na mag-spin sa TV Patrol. Oo. Bisag si Fredson na. Di, mga cargo. Mga cards, ako'y comment ano yung mga magbutang GPS. Kaya dito sa mga maayong lugar, wa may na may ka nang i-block gan ang signal. Pag na kung ingon nga, malimbungan man na ang GPS. kuan, GPS. Ganun kabalo May man tayo ka mong gamiton, na i-block daw ang signal. Huwag na yung bibuhat. Block na signal test. Huwag na yung pagkakipa. Para yung signal jammer na jammer. Lahat na namalit siya ng mga ekipo. Huwag na yung ginahin mo. Tanda mo din ang bigori. Ano mo wala. Malo yung adapt po ninyo. Yung tahay, magkainin siya nga, manawag ni Ron. Yan ang kuandaan para ikatawag. Signal jammer. Oo. Signal jammer niya mo. Yan nga wala signal nga to eh. Di signal among gadtuan. Oo. Ate Pres. Naay jammer dito sa buhangin. Doon na, lamig iyang pag-jam. Oo, kay muto akong laway. Ayan na, ano na, imasmasa ng ating leader Cindy. Dali lang ni Cinder kung kung gusto ka kuan na lang. Ipabarang na lang yun kay para dali. Maburot man ang tiyan kung masakpan. Oo. Kuan na lang, letter sender, Ano na? sikin sa tingan. Si Julius. kuan si Jessa. Yes, Agisa. Si Jessa, si Julius mulai ni. Halo ko, hanok ng unay din sila. Huwag na, magpadali sa panisula-suliran. Si Ma'am Juliet Palisaron. Jessa. Kala, sunod adlaw, si Richel na po. Bakuratan na kay... Ibanisa na po. Ibanisa na po. Siya pinakalasa sa rin, si Landa. Oo, ang suwat suliran nila Landa, oh. na. Kung saan pag-ibot sa bato, mahibilin sampot. Paslakan din, nagbato niya. Ngayon sa presela, kung saan pag-ibotan yung taklob sa perfume nila, umot sa akong kalubian. Aga! Ano yung oras? Ay, oras. Puto na nagkap doon, ginawa mo siya 3.0.
Stress. Okay, kasakit.